Putla ng tagkadina mga ka-idol. Kita tag lugar kaya nakasagabal sa kalsada mga ka-idol. Ano na yung kinabuhi to si call diver mga ka-idol. Imbis na kapasta mga ka-idol ba kay panaron mga isa 4 man yun. Apit sa 5 natay mga bayro nun mga ka-idol. Tubig kurinti mga ka-idol. Yung sound naman mga ka-idol lagi mauman na itong live mga ka-idol. So no choice mga ka-idol, kinahanglan dawat na ta ato mga ka-idol ang mga unani nga mga bagay mga ka-idol. So mangita ta ni ko mga ka-idol. Kita ta kapasta. Layo kaya itong itukluran mga ka-idol. Wabang ko ikaplastaran din mga ka-idol kay doon na siyudad mga ka-idol, traffic. So mangita tag lugar ani mga ka-idol nga kanang plastar kita magtrabaho mga ka-idol. Hangak tumuklod mga ka-idol. Ano ako sa atbang mga ka-idol kay naibakante mga ka-idol. Ano ako diya.
Ano na yung kinabuhi na mga kaidol, tricycle driver. Kung madaotan mi, kabuhan ni tuklod-tuklod mga kaidol. Mangita kuan ba? Ngita ka plastaran ba kay di man po pwede mag-ayo-ayo ka sa mga traffic area mga kaidol. Ngita yung kanang way ko mga kaidol, baka nang okay good kayo mga kaidol, di ka ma-disturbo. So, bye-bye na mga kaidol, kaya mapalit pa ko plato kanina mga kaidol. Bye.